Ang sulat ni Pablo, alang kang Tito. Gikan ni Pablo, sulugoon sa Dios ug apostol ni Hesukristo. Gipili ako ug gipadala aron paglig-on sa pagtuo sa katawhan nga pinili sa Dios. Ug pagdala kanila ngadto sa kamatuoran nga gitudlo sa atong tinuohan nga gipasikad diha sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Ang Dios nga dili gayud mamakak misaad kanato sa maong kinabuhi sukad pa sa sinugdan. Sa hustong panahon, gipadayag niya kining kinabuhia diha sa iyang mensahe. Gitugyan niya kanako ang mensahe ug ako kining gisangyaw tungod kay gisugo man ako sa Dios nga atong manluluwas. Nagsulat ako kang Tito, ang matuod kong anak, sa pagtuo nga atong gibatunan. Ang Dios nga Amahan ug si Kristo Hesus nga atong manluluwas maghatag unta kanimong grasya ug kalinaw. Gibilin ko ikaw sa Kreta aron imong atimanon ang mga butang nga wala pa mahuman ug aron magtudlo kag mga pangulo sa iglesia sa matag lungsod sumala sa akong gisugo kanimo. Ang usa ka pangulo sa iglesia kinahanglan dili sa lawayon, kinahanglan usaray iyang asawa ug ang iyang mga anak magtotoo, dili mapatuyangon ug dili masupilon. Kay gitugyanan man siya sa pagpangulo sa buluhaton sa Dios, kinahanglan dili siya sa lawayon, dili garboso, dili dali nga masuko, dili palahubog, dili bangis ug dili hakog. Kinahanglan hinuon nga maabi-abihon siya, mahigugmaon sa maayo, ligdong, matarong, balaan ug mapinugnanon sa kaugalingon. Kinahanglan nga magpabilin siyang lig-on diha sa kasaligan nga pagtulunan nga gitudlo kaniya aron makadasig siya sa uban ug makabadlong sa sayop niadtong musupak niini. Kay daghan ang nisukwahi, labi na kadtong mga nagtuo nga kinahanglang tulion ang tanang dili Hudiyo. Naghisgot sila og mga butang nga walay pulos nga maoy nagapahisalaag sa uban. Kinahanglan pahunungon sila kay nagsamok sila sa mga panimalay pinaagi sa pagtudlo sa dili unta angay itudlo tungod lamang sa makauulang tuyo sa pagpanapi. Usa sa ilang mga propeta mismo nga taga-Kreta miingon, ang mga taga-Kreta bakakon, mga salbahis, kaunray gihuna-huna ug tapulan. Ug tinuod ang iyang gisulti, busa badlunga sila sa walay pugong-pugong aron makabaton sila sa hustong pagtuo. Kinahanglan dili na sila mutuo sa mga tinumutumong sugilanon sa mga Hudiyo ug sa kasuguan sa mga tao nga nagsalikway sa kamatuoran. Kanilang nga mga putli ang tanang butang putli. Apan alang niadtong mahugaw ug walay pagtuo, wala gayoy butang nga putli kay hugaw man ang ilang hunahuna ug tanlag. Miangkon sila nga nakaila sa Dios, apan ang ilang buhat wala magmatuod niini. Mga talamayon sila, masupilon ug dili makabuhat ug maayo. Apan ikaw kinahanglan magtudlo sa hustong pagtulunan. Tudloi ang mga lalaking hamtong nga magkalma, magmaugdang, magmaligdong, magmalig-on sa ilang pagtuo ug paghigugma ug magmalahutayon. Tudloi sa balaang pagkinabuhi ang mga hamtong nga babay. Kinahanglan dili sila manlibak ug maghubog-hubog. Kinahanglan nga ang maayo maoy ilang itudlo aron sa pagbansay sa batanong mga babae sa paghigugma sa ilang mga bana ug kabataan. Patudloi usab nila ang mga batanong babae sa pagpugong sa ilang kaugalingon ug sa pagkinabuhi nga putli. Maayong muatiman sa panimalay ug matinahuron sa ilang bana. Sa ingon, walay makabiyay-biyay sa mensahe sa Dios. Dasiga usab ang mga batanong lalaki sa pagpugong sa kaugalingon. Kinahanglang ikaw mismo ang mag-una kanila sa mga maayong buhat. Ug sa imong pagpanudlo
ipakita ang pagkamatinud-anon og kaligdong. Gamita ang mga hustong pulong nga dili masaway aron maulawan ang imong mga kaaway tungod kay wala sila'y ikasulting dautan batok kanato. Tudloi ang mga ulipon sa pagtahod ug pagpahimuot sa ilang mga agalon sa tanang butang. Kinahanglan nga dili sila magtubag-tubag sa ilang mga agalon o mangawat. Magpabilin hinuon sila nga buutan ug matinumanon aron kapasidunggan ang pagtulunan mahitungod sa Dios nga atong manluluwas sa tanan nilang buhaton. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong ug Diosnon. Kinahanglang ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iyaha ragayod. Katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat ug maayo. Itudlo kining mga butanga ug gamita ang tanan mong otoridad sa pagdasig ug pagbadlong kanila. Ayaw itugot nga tamayon ka ni bisan kinsa. Pahinumdumi ang mga magtotoo sa pagtahod ug pagsugot sa mga namunuan ug sa mga anaa sa kagamhanan. Kinahanglan nga andam sila pagbuhat sa tanang butang nga maayo. Sultihi sila nga dili magsultig dautan batok kang bisan kinsa, kundili magmakigdaiton ug magmahigalaon ug kanunay magpakita sa malumong kinaiya ngadto sa tanang mga tao. Kay kaniadto kita usab mga buang-buang, masupilon ug nangasaag. Naulipon kita sa mga kaibog ug sa tanang matang sa kahilayan ug nagkinabuhi sa pagkadautan ug pagkamasinahon. Ang uban nasilag kanato ug ato usab silang gikasilagan. Apan gipadayag sa Dios nga atong manluluwas ang iyang kaluoy ug gugma. Giluwas kita niya, kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaluoy. Giluwas kita niya pinaagi sa paghugas kanato, aron kita mataw pag-usab ug makabaton og bag-ong kinabuhi diha sa Espiritu Santo. Kay madagayaong gibubo sa Dios ang Espiritu Santo dinhi kanato, pinaagi kang Hesukristo nga atong manluluwas. Pinaagi sa iyang grasya, isipon kitang matarong sa Dios aron makapanag-iya kita sa kinabuhing walay katapusan nga atong gipaabot. Ug tinuod kini, gusto kong hatagan nimo og talagsaong pagtagad kining mga butanga aron kadtong nagtuo sa Dios magmatngon paggamit sa ilang panahon sa pagbuhat ug maayo. Kini maayo ug mapuslanon alang sa tao, apan likayi ang binuang nga pakiglantogi, ang pagsubay-subay sa inyong mga katigulangan, ang mga pakig-away ug mga pakiglalis mahitungod sa balaod, wala kini kapuslanan. Human kapasidan is sa makaduha, ang tao nga mo'y nakaingon sa pagkabahin-bahin sa pundok, isalikway siya. Kay nasayod ka nga kanang tawhana, dautan ug ang iyang sala, nagmatuod nga nasayop siya. Inigpadala ko kang Artemas o kang Tikiko nga na kanimo, paningkamuti ang pagpakigkita kanako sa Nicopolis, kay nakahukom ako sa pagpabilin didto sa panahon sa tingtugnaw. Paningkamuti kutob sa imong mahimo ang pagtabang kang Zenas nga abogado ug kang Apolos aron makagikan sila. Hatagi sila sa tanan nilang gikinahanglan. Tudloi ang mga magtotoo sa paggamit sa ilang panahon sa pagbuhat ug maayo aron sila masangkap sa ilang mga gikinahanglan.
Dili maayo nga magpuyo sila nga walay kapuslanan. Nangumusta kanimo ang tanan kong mga kauban dire. Ipangumusta kami sa atong mga higala, diha nga kauban nato sa pagtuo. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong tanan. Ang sulat ni Pablo alang kang Filemon. Gikan ni Pablo nga gibilanggo tungod kang Kristo Hesus, ug gikan ni Timoteo nga atong igsuon. Alang kanimo Filemon nga among higala ug kauban sa buhat, ug sa mga magtotoo nga nagtiguman sa imong balay, ug alang kang Apia nga atong igsuong babay, ug kang Arkipo nga atong kaubang sundalo. Mainyo ang grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Gilakip ko ikaw igsuon sa matag higayon nga ako mag-ampo ug nagpasalamat ako sa akong Dios tungod kanimo. Kay nakabalita ako sa imong gugma sa tanang katawhan sa Dios ug sa imong pagtuo sa Ginoong Hesus. Nagampo ako nga ang atong panaghiusa ingon nga mga magtotoo, magdugang sa atong pagsabot sa tanang panalangin nga ato diha kang Kristo. Nakalipay og nakadasig pag-ayo kanako ang imong gugma. Minahal nga igsuon, tungod kay gidasig mo man ang tanang katawhan sa Dios. Tungod niini, nakabaton akong kaisog ingon nga imong igsuon diha kang Kristo, aron pagsugo kanimo sa paghimo sa angeng buhaton. Apan tungod sa gugma, ako si Pablo, ang embahador ni Kristo Hesus, nga gibilanggo karon tungod kaniya. Maghangyo kanimo alang kang Onesimo nga akong anak diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuo samtang gibilanggo ako. Kaniadto wala siya kapuslanan kanimo, apan karon mapuslanon na siya kanimo ug kanako. Karon papaulion ko siya kanimo uban sa tibuok kong kasing-kasing. Buot unta ako nga magpabilin siya diri, aron makatabang kanako puli kanimo samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo. Apan dili ako magbuhat og bisan unsa nga dili nimo uyunan. Busa dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako, kundili gikan sa imong gawasnong kabubuton. Tingali, nahimulag si Onesimo kanimo sa makaliot, aron mahibalik siya kanimo sa dayon. Karon dili na siya ulipon lamang, kundili minahal na nga igsuon diha kang Kristo. Gimahal ko siya, ug labi pa siyang mahalon mo, ingon nga ulipon ug igsuon diha sa Ginoo. Kung giila mo ako nga imong kauban sa buhat, dawata siya samara nga ako ang gidawat nimo. Kung kaniadto nakahimo siyag sayop diha kanimo, o nakautang kanimo ug bisan unsa, ako lang ang panigli. Ako gayon ang nangunay pagsulat ni ining mosunod. Ako si Pablo, mubayad gayud kanimo. Dili ako buot nga magpahinumdum kanimo, nga utang mo kanako ang imong kinabuhi diha kang Kristo. Busa igsuon, buhata kini alang kanako tungod sa Ginoo, ug lipaya ako ingon nga imong igsuon diha kang Kristo. Sa pagsulat ko niini, nagsalig ako nga buhaton mo gayod ang labaw pagani sa gihangyo ko kanimo. Andami usab akog lawak nga akong kaabutan, kay naglaom ako nga tubagon sa Dios ang inyong mga pag-ampo, ug mahibalik gayod ako diha kaninyo. Nangumusta kaninyo si Epafras, nga gibilanggo uban kanako tungod kang Kristo Hesus. Nangumusta usab ang akong mga katabang, nga si Marcos, si Aristarco, si Dimas ug si Lucas. Mag-uban kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesukristo.